Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginong Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, aron maandam kita lang sa pagsaulog ng Santos Kamisa, atong hinusulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, sa may paglimong isugilon ko. Sa kamay kining alaon, misalig lamang sa kaayo mo. Magtangalan ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan kung ipaabot, ipakalaog mo. Kaluyan ug kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ng pasayloon sa itong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ang kadayot sa iyang mga tao, Sa'yo ta, Ginoong Diyos na itlong hari, samahan makagagahom sa tanan. nagasumba kami kanino, nagpasalamat kami kanino. Nagdadahig kami kanino, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, ang anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagawag kang sa salat sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tubo sa Amahan, nawata ang among pangamoy. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw naman ang santos, ikaw naman ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangin ko, Jesucristo. Buwan sa Espiritu Santo, ihasan na sa Diyos na mahal. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, o makagagahom, ug dili makita nga Dios, sa pag-abot sa imong kahayag, gihingin lang nimo ang kangitngit sa kalibutan. Dasiga kami, aron sa ulugo namo uban sa angang pagdaig, ang dakong himaya sa pagkatao sa imong bugtong anak. Kinamong ipangayo, pinagis sa mong Ginoong Kristo yung mga anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Juan.
Kung tumanon nato ang mga sugo sa Dios, mapadiniguron nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo. Bakakon ka ng tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang tuman sa iyang sugo mao may hingpit nga nahigugma sa Dios. Masiguro nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios, pinaagi ni ining musunod. Ang nag-ingon siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo. Minahal kong mga igsuon, dili bago ang sugot nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining mga sugua ug diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan. Kay mauman kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bago kining sugua nga gisulat ko kaninyo ug makita ang kamatuoran inid diha kang Kristo ug diha kaninyo usab. Kami agi na ang kangit-ngit ug midanag na ang matuod nga kahayag. Ang nag-ingon nga naa siya sa kahayag, apan nagdumot gihapon sa iyang isikatawo, anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isikatawo, anaa sa kahayag, busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isikatawo, ana pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit, ug wala masayod kung asa siya paingon. Kay gibutaan man siya sa kangitngit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasadiya ang langit ug yutan. Awiti ang Ginoo bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayuhutaan. Awiti ang Ginoo, daigang iyang ngalan. Ipaibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himayang diya sa kanahasuran. Diya sa tanang katawan, ang iyang katingalang mga buwan. Sa iyang langit, ang Ginoong nagbuhat sa kalangitan, ang kasanag ug kaambong nagauna kaniya. Ang pagdaig ug kalamdum ana
sa iyang santuario. Pasaldiyan langit yuta. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo madaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Usa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto sab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati. Kining panahon na may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao, mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo o gipasaligan siya sa Espiritu Santo na dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidalana siya si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata, nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo na magituman ang imong saad. Itugot na ang imong sulugoon muhalin na nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan. Nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan, usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa imong himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug mingon kang Maria nga inahan sa bata, kining bata gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao. Ug tungod niini, madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna. Ug ang kaguol sama sa kahait nga espada mulagpas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maigsoon ko na ni Kristo. Merry Christmas kanatong tanan. Mura na magwalay Pasko ninyo. Kabaluta ang season of Christmas, dili lang niyo sa kaadlaw, no? Dili hangtod ni sa pagbunyag, no? Baptism of the Lord. So ayaw sa ninyo tangtanga ang inyong mga dekorasyon sa panimalay. Pero pipila ka na to, inigtaod sa dekorasyon sa Pasko, hantod pa next year o sa patangtangon ng uban, no? Sa kamalindot kayong Ebanghelyo nga atong nadungog karon. Sa dihang gihalad ang batang Hesus. Mahinumdum lang ko, kanunay ginakong ipasupot sa akong istorya, sa akong humiliya, nanindot gyud kayong usa ka ginikanan nga makabaton sila kinaiya nga kanunay nga mohalad silang anak
nganhi sa simbahan. No? Ihalad nila ang ilang mga bata nganhi sa Ginoo. Pipila ka nato, dili mo dala og bata sa simbahan kay samukan. Hinoon, ado naman sa guyubang pari nga mga saba kung adunay bata nga maglakaw-lakaw, no? Inumdum lang ko sa kastorya, sa sakapari, na istoryahan na mong mga pari, no? Maingon ng sakapari, ako di man ko masuko kung adunay mga bata nga magdagandagan sa simbahan, kay bata guna sila, mudagan gina sila. Pero dili lang ko kasabot nganong naay ginikanan nga tugutan na nilang bata magdagandagan simbahan, no? So, ang ginikanan nagihayag punit silang mga bata, no? Pero sa kamanindot kayong kinaiya ang paghalad isip ginikanan sa ilang mga anak nganhi sa altar sa Dios. Pandili ni akong punto, ang punto nga atong pamalandungan karon kining pulong nga gipadayag ni Simeon. Sa kamanindot kayong pulong, alang kaninyo nga nagampuan og breviary or Christian prayer, matag gabi amo ning ampuon, no? Ang pag-ampo ni Simeon. Lord, now let your servant go in peace. Your word has been fulfilled. My own eyes have seen the salvation which you have prepared in the sight of every people, a light to reveal you to the nation and the glory of your people, Israel. Usa ka pagdaig, usa ka pagpadayag sa pagtuo ng iyang nadawat nga minsay natuman sa iyang kinabuhi. Iyang nadawat nga minsay gikan sa Dios nahitabo gayod sa dihang nakita niya ang bata. Kaning maong pag-ampo nindot na ini, memorize ni ninyo Juan Kapitulo 1, makita na ninyo sa versikulo 19 ngadto sa 28, no? Makita ninyo dinha ang pag-ampo ni Simeon. Tungod kay matag karon og unyas tong kinabuhi, aduna magipanahon nga makaingon ta. Adunay panahon nga masulbad ang atong mga problema. Niya makaginhawa ta, no? Makapanghupaw ta. Hay, salamat Ginoo. Makaingon dayon ta, makapahulay gyud kog tarong, makatulog gyud kog tarong. Mao sa ning mga panahon na makaingon ta, Lord, now let your servant go in peace. Natuman dinhi kanako ang imong mga gipanaad. Salamat Ginoo, no? Nasulbad ang akong problema. Salamat Ginoo, no? Andam nako. Matag karon og unya, nindot kay natong pamalandungan, adunay usa ka pari bitaw nga nagsulat sa lungsuranon. Mingon siya, tigulang naman siya, idaran na, matag gabi sa di pa siya matulog, iyan ang giisip nga katulog sa kamatayon. Kuyawa, no? Unya, giisip man niya nga tulog niya, murag mao na gini, no? Murag padong na gid ko aning mamatay, kay dara naman siya. Munang matag buntag, matag mata niya sa buntag, sa kadakong pagdaig nga sa Ginoo kay, uy, naginhawa pa man day siya, no? Naa pa man di ay ang kinabuhi. Mga igsoon, panluyo na ning tanan, maabot unta sa punto sa itong kinabuhi nga makaingon ta tungod kay nabati na to ang gugma tungod sa to ang pagtuo tungod kay nisalig kita sa Ginoo, maabot unta sa itong kinabuhi nga makaingon na sadta sama ni Simeon, Ginoo, tuguti ang imong sulugoon nga makapahulay na ang akong misyon na tumana, no? Ang akong mission accomplished. Ang imong mga pulong, ang imong gisugo kanako natuman ng tanan. Mo ni ato mga kanunay nga panganduyon, labi na kita
nga niya panining kalibutan nga daghag problema gisaguban, nga problema kita nga naglisod og subay og sunod sa mga hiyas sa Ginoo sa dalan sa kaluwasan, lisod panluyon aning tanan. Mo ni atong gipangandoy, Lord, now let your servant kay maabot unta ning panahon na Ginoo, andam na kong datuman na ang imong gipanaad kanako. Mission accomplished na. Labi na tong mga idadidaran na mayon tang makapangadsi na taniini, no? Kitang naa na sa hapit na finish line as no ginabuhi, no? Nindot kaayo nga untas no kinabuhi makaampo na gid ta ani. Pila ka higayon aduna ko'y panghilugan dito sa parokya nako kaniadto. Bisag tigulang na kaayo, no? Mangandoy pagyud nga taon, Padre, hilugi ko kay kanang aron maayo taong kung sa kung sige. Pila na may edad mo manang, no? 70 na kapin, Padre, no? Subo pamalandungon nga kanang ay, amot subo baka na, no? Mangandoy pagitang mabuhi. Apan, nining panahon na, ang ato tang isulod sa atong itisok sa atong unahunaw kasing-kasing, mauna ang ato ang kaluwasan, no? Kanangandoy ta sa atong kaluwasan. Pandili lang sa mga tigulang. Matagkarunugon niya, kitang mga buhi, kita nga ginawa pa, kita nga naning kamot, nining kinabuhia, sa pagsunod sa dalan sa Ginoo, kita usab muingon, Ginoo, tuguti. No? Pinaagis pagsinatin ato sa gugma sa Dios, tuguti nga makapahulay nako uban kanimo. Manindog ang tanan. Magampo kita sa Ginoo, dala ang atong panginahanglan diha sa atong pag-ingon, matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang banay sa simbahan mamahimong sumbanan ug giya alang sa mga kanasuran sa kalibutan diha sa ilang papanggita alang sa panag-uyon ug sa kalinaw magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga magpakita kitag mas dakong pagpasalamat sa atong mga sakop sa pamilya kansang paghigugma atong gibaliwala magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga kabanayan nga nahimulag magkahiuli na nasag-usa magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga makabato na ang mga masakiton sa mainitong gugma ug suporta gikan sa ilang mga sakop sa pamilya magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong mabatunanan nila nga mitaliwan gikan niining kalibutan na magampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Pamahan patalihuging among mga pag-ampo nga mong gihalad sa imong bugtong anak sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo ka moro ning ako gayon nga sakripisyo, dawatan unta sa Dios samahan, baka gagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga mao'y timaan sa atong mahimayaong panagbinayluay. Pinaagi ni mga halad nga imong gihatag, mahimo unta kaming angay sa pagdawat kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Tarong. Santos kamahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi na sa Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo o bag-ong hulagway si mong himaya diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita busa uban sa mga anghel sa langit nagsangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo Sa Ginoo Dios sa kagahumay uno ang langit ug yuta sa imong himaya usana sa kaitaasan. Dahil ko ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa Santos, gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadalaw mo Espiritu ang pagsantos sinimagasa. Mahimo kinilang kanamong lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuas siya ug pan. Salamat kanimo. Mipikas mihatag dining adto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kinima kong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa sakalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini, Panginom kamo nga tanan gikan niini, dahil kini mo ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Inyang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo na banal, si Kristo balik na. aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw na so Kristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang bulagad kanimo. Himua kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, pagkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami na sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispog sa tanang mga pari.
Hinumdumi isa magamang mga igsoon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay das simong kaluoy dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi na sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tinadungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita karon sa pag-ampo sa gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesus. Anak ka sa mga langit, pagdaig ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihata ka na mo karong at nawa, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasalakan namo, ug dili mo kami pugyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, mahilayos na ng kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na so Kristo among manunubos. Kay imo man ang ginarian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo, Manausap kanimo. atong ipakita ang atong panaginigsunay, panagdait, manaa kaninyong tanan. Peace be with you. Sa Diyos nga nahagawa sa mga sala, sa mga igsoon, kini mao sa Jesus
ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Asan. Magampo kita. Itugot o Dios nga makagagahom, nga pinaagi sa gahom sa santos nga misa, magmalig-on unta sa kanunay nga among kinabuhi, kini among gipangayo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kinong Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Halad na ang Santos nga Misa, kung dado ng kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.